Usab patay samtang duha na angol human na giingong ni malfunction ang brakes sa motor nga ilang gisakyan samtang nagbiyahe sa bukirang nga bahin sa lungsod sa Minglanilla. Samtang pipinausab ka disgrasya sa daan sa siyudad sa Talisay ang nahuli cam. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, ang wala pagsunod sa mga lagda sa trapiko sama na lang sa pag-overloading ug ang wala pagsulot og helmet ang usa sa mga nakitang hinungdan nga mooy sa mga disgrasya ilabi na diha sa lungsod sa Minglanilla nga nisangpot ni noon sa grabing kadaot. Sama na lang nining disgrasya nga nahitabo sa dulhugon nga dapit sa barangay Campus 7 sa lungsod sa Minglanilla. Sa video nga kuha sa usa sa mga netizen, makita nga nagkadugo ng naong sa usa sa tulo ka mga sakay sa motorsiklo. Gila kini nga si Joshua Hakalan. Ang iyang kauban ang higda na, samtang ang nagmaneho sa motorsiklo nga giilang si Patrick na angol usab. Makita nga naanas la dapit duol sa pultahan sa usa ka balay. Sa investigasyon sa Minglanilla Police, posibleng wala na kuno ka kontrol sa gimanihong motorsiklo ang driver tungod sa kadulhugon kayo sa dapit. Una kining nibangga sa usa ka tindahan, dayon sa nakaparada nga motorsiklo ug dayong lahos sa usa ka balay. Wala ko ng break. Motor na idasmag sa katong balay, napay motor nga na-damage ang tindahan. Wala ning mga helmet, kan kuan ba, nga gear ba nga pang protection sila ang pagalingon? Wala daw ba sila? Wala. Overloading pa yun. Mahog yun siya, overloading kay. Ang alaw na ito sa motor is, usara ka, back rider. Dugang ni Major Humok, saysay sa inahan sa usa sa mga biktima nga nananggid sila nga adunay himong schoolwork. Ang tulo ang parihong criminology student. Si Hakala nakabsan gyud siyang kinabuhi isud sa Tambalanan. Kabatanunan ba nga, ato na lang yung kabalo man nga pandemic, magpuyo na lang dito sa balay. Kung di wala unnecessary nga mga lugar nga adtuanan, ani lang sa atang karong mga panahon na. Labi na ang kuan. Di wala sa ato panangin sa itong ginikanan, no? Masyak na lang atong ginikanan na disgrasya na. Hinunwa na'y plano pa nga mo pasaka og kaso ang mga biktima ngadto sa nagmaneho sa motorsiklo. Samtang sa siyudad sa Talisay, nahulikam kining disgrasya sa Cebu South Coastal Road. Ni minor ang delivery motorcycle nga naa sa left lane. Human ni kalit og change lane ang motorsiklo nga naa sa center lane. Ang nagsunod nga elf nga loaded og mga motorsiklo wa nakapreno og nidasmag sa delivery motorcycle. Ang motor nga kalit nga ni left turn ang gipatubag sa City Toda. Ang iyang gibuhat is naka-obstruct siya sa dagan sa tong trapiko. At the same time, iyang gibutang sa peligro ang mga tao nga nasiyang palibot. So reckless siya, sumoto nga naisyuhan na to katong maong driver sa motor. Unya katong usa ka parties pod nga nakadumbol pod sa maong sakyanan, may tulubagon gihapon siya tungod kay wa man gihapon sad siya mo follow sa proper distance. Huli ka mo sabang laing motorsiklo nga ni-overtake sa tuong bahin sa dihang nilihay na unta sa nakaparada nga motorsiklo susamag na slide kini og na outbalance. Natumba ang motor ug ang nagmaniho. Diriyot yun kining maligsan sa puti nga pick-up. Bob, nasettle rahin noon ang mga nahitabong disgrasya sa daan sa Dakbayan sa Talisay ug wala na ni resulta pa sa mga kinihiay ug wala ray grabing angol nga naangkon ang mga biktima. Bob? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.